Naing lokal nga balita nanuka dito sa may Lungsod sa Mabinay. Noon ining pagtaas sa kaso COVID-19 sa probinsya sa Negros Oriental, gani halos na kada lungsod syudad adunay mga aktibong kaso sa COVID-19. Ang Lungsod sa Mabinay adunay 87 ang aktibong kaso sa COVID-19 ning baguhay lang. Si Vice Mayor Ernie Janggoy mibot niya tungod sa ilang taas nga kwintala sa kaso COVID-19. Gani ang ilang usa sa mga staff sa legislative sa SB ang nagpositibo kini sa COVID-19 maong ila pa kining ang ilang sesyon pipila ka adlaw ang gipahigayon lang kini sa virtual nga padagtingob tungod kay gidisinfect usab ang ilang session hall. Dugang usab niya samtang adunay gipahigayon nga contact tracing sa ilahang kauban sa Sangguinang Bayan. Ila usab gipahigayon ang ilang sesyon nga kitawag og work from home o virtual nga session. Ani ang pamahayag ni Vice Mayor Janggoy sa may Mabinay. Today, may regular session, no? But unfortunately, naaman tayo positive, no? Usa sa atong SB member, ikaduha, ato po mga legislative staff kay exposed man sila sa positive, no? They are considered direct contact. The very reason nga they were asked to conduct kaning home quarantine, no? So, last session po, no? Ato po itong gisuspend because of the rising cases sa ato nga sulod nga mga empleyado, no? Diri sa lungsod sa Mabinay. Inya ang atong offices diya gadugol naman gud. So that it would be fitting for us nga isuspend na lang ang ato nga session. So, kini ang Atraka Balita 943. Dugang usab ni Vice Mayor Janggoy nga aduna usab sila mga buhatan o opisina sa department heads nga ilang gi-close kay gipa-close usab ni Mayor Jotiri Abada Uy tungod sa pagtaas sa kaso COVID-19. Usa ni ang engineering office, gani ang empleyado sa maong buhatan ang halos nagpositibo, usa lang ini ang wala. Ani ang dugang pamahayag ni Vice Mayor Janggoy. so actually, sa atong lungsod sa Mabinay, natay mga offices nga na-close na to because of the rising cases, no? Like, for example, engineering office was declared closed by the mayor because sa ilahang personnel, guro, usari na bilin, no? Puros positive, no? Then, of course, other than that, ang atong assessor's office was also closed. BIR was closed. SB office, vice nurse office was closed, no? Then uban gakuan lang sila skeletal, no? So that di jud ingon totally nga wala ga function, no? Ang ato nga pan, but others were encouraged, no, to do kaning work from home scheme. Kini ang Atraka Balita 943. Si Vice Mayor Ernie Janggoy sa may lungsod sa Mabinay. Katabusang lokal nga balita, samtang task force sa COVID-19 padayon ang tahas ni ining MECQ matud pa ni Mayor Jotiri Abadaoy sa mga lungsod sa Mabinay. Iklaro gipasabot ni Mayor Jotiri Abadaoy sa lungsod sa Mabinay na padayon ang tahas sa task force sa maong lungsod aron mapugan ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Mabinay. Matod pa ni Mayor Jotiri Uy nga tungod sa bag-ong executive order ni Negros Oriental Governor Digamo nga mga barangay health emergency response team converts ilalom ni ining modified enhanced community quarantine kon MECQ. Dugang usab ni Mayor Uy nga padayon ang local task force nga pag-implementar sa mga pulisya sama sa pagsuot og face mask o pag-maintinar sa social distancing. Say usab niya nga kanoy sila nga nag-enforce og unsa nga gilatid sa o bag-o nga guideline sa MECQ nga giluwatan sa probinsya sa Negros Oriental. Ani ang pamahayag ni Mayor Jotiri Abada Uy. May hapon no na so far so good ang ataan task force doing well. Nagkahiot sa gihapon ta from time to time, nagyapon tay pag himuon nga mga meeting through online na. Mag-Zoom meeting na mi karon since nag-start ang ato ang cases diri sa lungsod.
So natin mga ipahigayon nga ubang mga patakaran, just like sa mga bagong ipahigayon nga mandatos gikan sa ato ang province ni Governor to Executive number 20 nga ang implementation sa ato ang sa labi ron sa MSCQ, ang implementation judge sa maong mandatos is ang barangay. So karon atong gitagaan na og Amber Hearts, gitagaan na jud nato og obligasyon atong kabarangayan, atong giod hatag na gyud nato nila ang pag-implementar sa maong mandato, sa maong mandate. So karon kami sa local task force igara jud mo reinforce narami sa ilahang likod to support everything and whatever ilahang problema sa ilahang barangay, mo dangot ra pod sila gihapon namo. Then just like naapod mi nasabutan ang mga 3 major barangays nato ang madagkong barangay diri sa lungsod, ato dun gipahugtan is strictly enforce good ang ato ang balaod atong health protocols diri. So that's it. Ang Atraka Balita 943. Si Mayor Jutiri Abadaoy sa lungsod sa Mabinay, mga katraka. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 Citylite FM. Atraka Balita 943.